Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tunguro karon ano sab kini ang programa sa PBCM, ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kinasingkasing pagadapit kaninyo og magapanginaot na kamungtanan karon na sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas. Din may mahimong magamit atong punan sa mapagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kalawasan. Kini mga kamaturan gitudlo ni Master kanamo padin sa mga among ipanudlo kaninyo o kundo na may mga basahon nga gigamit namo isip referensya gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalailain nga mga dapit. Kumusta kaninyo? Labi na sa mga chapter president sa ilang pag-abaga sa radio station. Kumusta kaninyo? O sa PBCM compound sa malahutayon ang mga pagtabang para sa atong programa. Kumusta kaninyo? O ingon man nga dili nato pagkalimtan sa tanang mga membro sa PBCM ang hiniusa natong katiguman, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 kasulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna. Og dilusab nato pagkalimtan ang atong mga binulan nga mga paghatag para sa atong PBCM Palas Reconstruction. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pa Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kanyong tanan mga kaigsunan o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanglista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Gihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang ebanglista o ministro. Kumusta og mayong pagpataling ug usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanglista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradio Cagayan de Oro City mabati ang programa matagadlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matagadlaw Martes ug Huwebes sa launa ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. O ang programa mga kaigsunan live kini sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube, makita usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O dugang sa pagpahibalo nga niining Pizza 20 City dining bulan sa Mayo aduna usab kita pag-open og bagong radio station dinhi sa Tandag branch nga diin gipanguluhan kini sa chapter president Brother Demetrio Campado. O usab ang mga kaigsunan din hining maong branch sa Bato Plaridel, Calamba, Misamis Occidental, din gidumalahan sa chapter president Felipe Manlod nga nagasuporta usab nining sibihan nga ato karon nga gisibihan dinhi sa Calamba sa DXM MFM nga ron na kita branch meeting nga pagahimuon karong umabot Hunyo 11 tuig 2023 busag yahog ang tanan sa pagtambong niana. Ato usab nagipasalamatan mga kaigsunan ang mga naghatag suporta sa mga radio station labi na dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM nga mabati ang programa alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa gabion. Gisuportaran kini sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O usab ang programa mga kaigsunan nga mabati ninyo matagadlang Domingo dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio 104.9 alas 6 ngadto sa City ang tagna sa Kabuntagon nga gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ingon man sa mga pamilya Kisimundo ug atong igsoon sa Brother Warlito Chabit ug ingon man usa nga naghatag suporta ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading nga nagamaligya sila sa mga brand new nga mga ligid ug mga battery nga nahimutang dinas Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato sa programa mga kaigsunan nga mabati kanunay matagadlang Domingo dinhi sa Power Radio Villanueva, Misamis Oriental matag alas 7 ang takna sa kagabi ngadto sa alas 8 matagadlang Domingo dinhi usab sa Cagayan de Oro City sa Radio Ultra 1188 AM band matagadlang Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon.
O usab ang mga pagmanimbayan amo sa mga chapter president mga kaigsunan, labi na din sa Camotes Island branch number 64, ang chapter president Brother Felix A. Narte. O inabagan sa iyang vice chapter president din sa Camotes Island branch number 64, Brother Philip Narte. O usab ang chapter president din mga kaigsunan sa Davao branch, chapter president Jimar C. Villegas. O nga itong nga kaigsunan nga padayon usab nga nakatag suporta o nakasudlong via Facebook Live din sa tinipong bansa sa Amerika, PBC member Sister TC.A. Kulihat. O usab ang nagahatag suporta o nagasudlong sa atong programa, PBC member Sister Lily Patterson. At usab nagkumusta ang mga amakiton ani Hermias family, ani usab sa tinipong bansa sa Amerika, labi na sa igsoon Brother Nicodemos Nicky Hermias. Usab ang mga kaigsunan nga nagasudong nini programa o nagapaminaw sa atong programa dinhi ni maong sibihan, Larry E. Canelio and Lilia P. Canelio with their children. O usab ang ato ang legal counsel sa PBC mga kaigsunan walay lain Attorney Ramil G. Carion. Atong ikumusta usab ang mga kaigsunan atong nasulod sa PBC compound, atong igsoon din sa Taguluan Brother Jirid Kila, atong igsoon Engineer Brother Bubong Derwin Mangalos og sa Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan, mga los. Tanan nga mga higala natong salesman usab, pag nagasudong, kalakip kamo sa among mga kipanimbaya. Di atong gusto magpadangat sa mga pangutana, itigs lang sa numero sa Globe, 0917-811-8882. Uron sa pag-isgot sa tema, mga kigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato garon nga paghisgutan mga mahal namong tigpaminaw bahin sa ngano nga nagpatawag og master ang atong magtutudlo. Mo ni atong tugukan sa tema Brad Dever, Brad Ronald, Brad Ronnie kay mo man ni ang usa sa mga pangutana nganong nagpatawag og master ang atong magtutudlo. Unya kining atong magtutudlo mo man ni nagtukod sa ato ang pundok kon PBC mato makita no 1967 inatukod Divine Master Tomas de Eugenio Sr., Supreme President and Founder. Kani doon ay nagapangutana ni Brad Ronnie og ang maong pangutana din i-address ni Sharon Kanyaman ato makita ang hulagway ni Sharon Kanyaman no. Kini wife kini sa atong igsoon usa sa ministro nga si Ronald Kanyaman din gipaagi sa pagpangutana sa manager sa Radio Bandera. Kita nato no. Kini mao ni ang ato ang programa din sa matag Domingo alas 11 ngantos alas 12 sa kautuhon sa Aras-asan, Surigao del Sur, Radio Bandera. O pinasikat nini ang nagapangutana gyud ini mao si Sir Manager Joseph Mundalo, Radio Bandera Manager. Ato makita ang dagway niya. No? Ang hulagway. Din siya mao ang principal nga nagapangutana o gipaagi kang Sharon Kanyaman pinagi sa Messenger. O mayo nga atong basahon ang kulo kabildo nila Brad Dever para makita nga dinhi pod kita manukad sa atong gihimong tema nga nganong nagpatawag og master ang atong magtutudlo o takdo usab sa iyang mga pangutana. Okay, Reb, atong pagbasahon mo kini ang conversation tali sa wife ni Brother Ronald Kanyaman, matud pa diri ni Sister Sharon. Unsay ika-comment ninyo, sir? Reperado kang Sir Mark, matud pa niya dinhi. Unsay ika-comment ninyo, sir? Naa ba mo mga pangutana? Dayon atong mabasa dinhi sa ubos ni Sir Mark, matud pa niya, ang sa C102.1 FM Aras-asan Kagwait SDS 350 watts. Dayon atong mabasa dinhi sa ubos ang sulti ni Sir Mark, matud pa niya dinhi. Okay ma'am, update lang ko ma'am para ma-play air na nato karong Sunday pohon. Dayon mikatawa siya. Sunod, comment naman ni Sister Sharon, matud pa niya dinhi. Okay, sige sir, ako to storyahon unya sir ha, kay padulong naman to siya uli. Nadugang pa Reb atong i-display. Mao kini ang tubag ni Sir Mark
sa pangutana ni Sister Sharon. Matud pa niya dinhi ni Sister Sharon sa iyang pangutana, unsay ika-comment ninyo sir, naa ba mo mga pangutana? Tubag naman ni Sir Mark, matud pa niya dinhi, naminaw man mi ma'am, pangutana lang nako ma'am, ngano man master man inyo tawag sa inyo Dios. Muni siya ang pangutana pero atong i-display para makita ang pagpapadako nato sa iyang pangutana. Okay. Atong balikan pagbasa, Brother. Okay, matud pa ni Sir Mark, yung pangutana din hireb. Naminaw man mi ma'am, pangutana lang nako ma'am, ngano man master man inyo tawag sa inyo Dios. Okay no? Kini nga pangutana nindot kay lagi sa pagtuo Sir Mark Joseph Mondalo, mao na ang pag-ila na namo lugar ni Master sa mga ministro. Kay tungod kay sa klaro nga pagkasulti, siya ang katumanan sa gisaad ni Hesukristo sa ikatulong panahon nga pag-alaga diya sa Espiritu Santo. O kining pulong, Master, usa kini ka pagtawag ka sa atong pinulungan, magtutudlo og sa lain gitawag kini og rabi kon rabay. Para sa pagpatinaw nini, hain ang katumba sa pulong, Master, nga atong ipakita sa nagapangutana kanato nga manager sa Radio Bandera sa Aras-Asan, Surigao del Sur, Brad Dever. Okay, Reb, atong pagbabasahan mo gamit ag referensya kining Smith's Bible Dictionary atong pagbabasahon dinhi sa page 559. Mao kining gihatag nga pahayag nining pulong nga rabay o sa Bisaya rabi. Mao kining atong mabasa dinhi, a title of respect signifying master, teacher, given by the Jews to their doctors and teachers, and often addressed to our Lord. Nga kung basahon na to sa Cebuano, Reb, inguna niini ang nakapahayag. Rabi, usa ka titulo sa pagtahod nga nagpasabot nga magtutudlo. Dayon na ay gi-close and open parenthesis, master. Dayon sunod na itong mabasa din magtutudlo gihapon, gi-close and open parenthesis, teacher. Nga gihatag sa mga Hudiyo ngadto sa ilang mga doktor ug mga magtutudlo ug kanunay nga gitumong ngadto sa atong Ginoo. Busa matinaw nga ang pangutana nga kung ano nga nagpatawag ang atong magtutudlo og master o ngano daw matud pa sa kang Sir Joseph, manager sa Radio Bandera, nga ang ato daw gituan nga Dios nagpatawag man og master. Sa gipakita sa Smith's Bible Dictionary by William Smith, klaro nga usa ka titulo kini sa pagtahod nga nagpasabot nga magtutudlo kung sa English master. Unya kanang gitawag pog teacher, magtutudlo man gyapon na. Synonym lugar na, no? Different word but the same in meaning. Pero sa gitudlo nga kini gihatag sa mga Hudyo ngadto sa ilang mga doktor o mga magtutudlo sa panahon lugar sa atong Ginoong Jesucristo. Pero kanunay kini nga gitumo ngadto sa atong Ginoo. Kung kinsa ang Ginoo, walay lain mong atong Ginoong Jesucristo. Si Kristo day gitawag og teacher o magtutudlo, master o magtutudlo, kaya ang ubang hubad niya ng master agalon. Busa tungod kay si agalon may mga ulipon o sumusunod. Ayan ang puriba nga ang kining gisgutan, Brad Ronnie, nga kanunay nga gitumo ngadto sa atong Ginoo kining pulong nga rabay o rabi, sumala sa nabasa sa Smith's Bible Dictionary page 559 by William Smith. Sumala sa Biblia, Brad Ronnie, kang kinsa na tumong kini nga giisgot ang Ginoo. Natungong kini sa atong Ginoong Jesucristo, Reverend, tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo gitawag man og magtutudlo. Ang priba basahon nako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, ari ko mabasa sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 ngunini ang atong mabasa. Nagatawag kamo kanako, matud pa ni Ginoong Hesus, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo ug gusto kamo kay mauman kana ako. Kung mao, kining pulong nga teacher o master
pareha sa mana. Tungod kay si Kristo magtutudlo, dunay iyang tinunan ug mo'y iyang gitudloan. Busag gitahod siya, Sir Mark, nga gitawag og masters kung sa Ingles. Pero mayong masayran nga katong gisgutan nato nga rabi, unsa kana nga pinulungan bradone kanang pulong rabi o rabay? Okay, mugamit ta og reference Reverend gining Britannica atong i-display. Aron atong makuha kung unsa kining pulong nga rabay. Dinhi sa Britannica gingon sa rabay niya dinhi ang open and close parenthesis Hebreo. Sa to pa usa ni ka Hebrew word ning rabay. Ang buti pasabot i-open and close quotation ang my teacher or my master. So gihatag ang hubad sa Hebrew word sa rabay, teacher o magtutudlo or kanang master. Okay, nakita nato no kay ato lang gisiguro Brad Ron nga usa day kini ka pinulungan nga Hebrewanon nga may teacher or sa to pa pareha sa lugar katumbas may master. Usa di na ta maglibog nga kung teacher o master o sarana usa sa inungdan nga among magtutudlo, Sir Mark, gipakita namo ang pagtahod kay siya may among magtutudlo. Nya nang katahuran nga gitawag namo siya og master. Sumala sa pagpaila diri namo. Og karon biblikal kana atong gipakita tungod kay sa sumbanan sa panahon man na nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ang atong susyon, unsa pa Brad Ronald ang uban nga payag para dili kadudahan nga mo gina ang gitawag og master, teacher o magtutudlo gina ang bot pasabot niya na. Okay, Reb, mugamit tag dugang referensya nga dugang nga pagpahayag ana ug pamatuod. Kining Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary giingon ni diri nga Master noun. atong mabasa sa number 1 nga letter A, male, teacher. Sa Cebuano, usa ka lalaki nga magtutudlo. Kining pulong master. Oo. Master noun. A male teacher. Sa to pa, lalaki nga magtutudlo. Busa, klaro nga kung ang master sa katumbas niya na teacher, mao nga ang atong magtutudlo gitawag nato og master. Pero sa Biblia, sa panahon kang Kristo, tungod kay siya may labaw sa iyang matinunan, gipamangnuan niya nga walay bisan kinsang tao sa iyang panahon nga tawgon og master, gi-address niya sa iyang mga tinunan kay siya ra daw ang tawgon niya na og rabi. Unsay priba, Bradiver, tungod kay sa unang panahon ang mga parisyo ug mga eskriba nagpatahod niya ng titulo pero di ay sila sa panahon kang Kristo makatarunganon ang magpatawag og master or teacher o sa Hebrew rabbi o rabbi. Ni Arib atong pagabasahon, mugamit tag Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 1 hantod sa 9 ato lang ihugna-hugna sa pag-display. Ingon niini ang atong babasa. Bersikulo 1. Unya miingon si Jesus sa mga panon sa katawhan ug sa iyang mga tinunan. Ang mga eskreba ug ang mga parisiyo na naglingkod sa lingkuranan ni Moises. Bersikulo 3. Busa buhata ug bantayin ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Apan ayaw ninyo pagbuhata ang ilang ginabuhat. Kay sila maayo rang musulti, apan dili mubuhat. Matud pa ni Ginoong Hesukristo. Atong ipadayon sa bersikulo 4. Nagabugkos silag mga mabugat, nga luwan, nga malisod pasanon, ug ila kining gibutang diha sa mga abaga sa mga tao. Apan sila gayod, dili gani mulihok niini bisan pinaagi na lang sa ilang tudlo. Dayon sa bersikulo 5. Nagahimo sila sa ilang tanang mga binuhatan aron lamang sa pagpakita ngadto sa mga tao. Kay ginapalapad nila ang ilang mga pilakterya o ginapataas nila ang mga burlas sa ilang mga kupo. Dayon sa bersikulo 6, hantod sa city, Reb, og kinahan nila ang mga halangdong dapit sa mga kumbirahan
og ang labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga, og ang mga pagyukbo kanila diha sa mga tiyanggihan, og ang pagtawag kanilag rabi sa mga tao. So nagpatawag og rabi ang mga saserdote. Dayon sa Itong mga eskriba Eskriba. o mga parisyo. o mga parisyo reb. Dayon sa bersikulo 8 hantod sa 9, apan kamo matud pa ni Ginoong Hesukristo, ayaw kamo pagpatawag nga rabi, kay kamo adunay usa lamang ka magtutudlo, ug kamong tanan mga magsuon. Sa 9, ug kinahanglan walay bisan kinsang tawo dinhi sa yuta nga inyong pagatawgon nga inyong amahan, kay kamo adunay usa lamang kamahan nga anaa sa langit. Timan anato mga mahal namong tigpaminaw, sa nabasa ang mga parisyo o mga eskriba, katong naa diha ang mga saserdote, kinahamdaw nila sa mga tao nga tahuron sila o grabe. Mao ni ang gisaway lugar ni Kristo. Tungod kay sila daw maayo rang musulti, pero dili daw sila mubuhat sa unsa may ilang angay tumanon sa gisulti. Diya ra sila sa sulti taman. Og giingnan ni Kristo ang iyang mga tinun-an, apan kamo, sa versikulo 8 ug 9 sa Mateo, kapitulo 23, apan kamo, ayaw kamo pagpatawag nga rabi, adres sa imatunan, kay kamo, adunay usa lamang ka magtutudlo. O di sa ilang panahon, si Kristo man, kung magpatawag sila grabe, magpatawag po grabe si Kristo, or Master sa English, duha na di ay. Nakinsa may ilang gituluan nga si Kristo may nanudlo nila. Og nag-ingon usab si Kristo kay kamong tanan mga magsuon ra. Usa lang karabi o master. O kinanglan wala usay tao nga dinhi sa yuta nga inyong pagatawagon nga inyong amahan. Ay kamo adunay usa lamang kaaman nga nasa langit. Kanang pagkaamahan nga giangkon sa tao dinhi sa yuta, kung ang pagkaamahan nga iyang gidala, ang pagkalangit nun. Pero katong versikulo 8 ug 9 sa Mateo, kapitulo 23, kung sa English na kana, Bradiber, giunsa na kana sa pagkasulti. Atong pagkabasahon reb, mo gamit tag King James Version, Holy Bible, English Version, din ito pagkabasahon sa Matthew chapter 23 verse 8 to 9. Ingon niini ang nakapahayag sa verse 8, matud pa dinhi, but be not ye called rabbi, for one is your master, even Christ, and all ye are brethren. And call no man your father upon the earth, for one is your Father which is in heaven. Busa katong giingon ay sa atong nabasa kaganina sa Cebuano, apan ayaw kamo pagpatawag nga rabi, kay kamo adunay usa lamang ka magtutulo. Sa King James Version na gingonan, but be not ye called rabbi, for one is your master. Kanang gitawag diya og usa lamang ka magtutulo. Usa lang ang inyong magtutulo, even Christ, og si Kristo lugar, og kamong tanan gitawag og mga magsaon ra. Dili pod pagpatawag og amahan, katong naay mga tao nga niya sa yuta nga nagpatawag og amahan. Kay usa lang daw ka amahan nga tua sa langit. Kung niya ka sa yuta nagpatawag kag amahan, nga imo bang giparihos ang kadtong pagkaaman nga tua sa langit? So siyo nato sa Biblia, brethren, kinsa ba kanang amahan nga tua sa langit, nga kung niya ka sa yuta, gidili ang pagpatawag kanimo as a father, like the Father nga naa sa heaven. Okay, ang gibasabot ni Kristo nga usa lang ka amahan nga naa sa langit tribunal, mao kana ang Dios nga si Jehova. Ari ko mabasa sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa pagpriba ni ana ani sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 8 ang akong pagbasa reb ingon ini. Apan karon o Jehova, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulonon, ug ikaw mao ang among magkukulon, ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Busa sa nagapangutanan nato, malambigit kini nga gidili ang pagpatawag og master ni adtong walay katungod. Sama sa mga eskriba og parisyo, mga saserdote nga wala mohaom ang ilang pagkamagtutulo kay maayo ra daw sila mosulti, pero di ka ba lumubuhat? Og gi-address usab sa mga tinun-an ni Kristo nga dili sila magpatawag og rabay o rabi,
Sa Hebreo man na nga pinulungan nga katumbas magtutudlo o teacher lugar, master. O gidili usab kay si Kristo ra ang naa niya ng katungdanana. O ang pagkaamahan pod nga isip niya kasayuta pero ang imong gipakita isip ang pagkaamahan nga to sa langit gidili ka na. Dili na mahimo pa nga gawion nimo nga usa ka ehemplo o imong isinambingay. Kay sa Biblia, Brother Ronald, unsa ba ay katong pagkaamahan nga naa sa langit nga mao siya ang amahan nga dili pwede nga paryason sa tao nga moangkon nga ingon anak ko nga pagkamahan sumala sa Biblia. Unsang matanga ang Dios sa pagkamahan? Sumala sa Biblia reb, kining Dios nga amahan mao ni ang tag-iya sa mga kalag. Sa ato pa buti pasabot nga ang pagkamahan day nga gidili kung nagapangangkon ka pareha sa Dios nga siya tag-iya sa ato mga kalag unya manag-iya kag kalag kay kanang pagpanag-iya sa kalag ang tag-iya lamang kanang amahan nga Dios nga naa sa langit. Kaya ng prueba sa imong gisulti. Ani ang prueba rib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 3 ug 4 ingon ning atong mabasa. Ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Hiyuba, dili na kamo makabaton og lain nga higayon sa paggamit niini nga sanglitanan diha sa Israel. Sa 4, ani akaron ang tanang mga kalag ako man. Ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak nga lalaki ako man. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Busag gitin-aw sa Biblia nga makita nato nga dili na daw kita makabaton pa og lain pa nga higayon. Ha? Nga himuon lugar nato nga kita lugar nga mugamit lang tani ini nga sanglitanan o ehemplo o sambingay. Sugod pa sa Israel ang pagtugon nini nga ana karon ang tanang mga kalag ako man gidili di na nga gamito nimo ang pagkaamahan nga mangangkon ka og mga kalag kay kanang mag-angkon yana mo lamang katong Dios nga to sa langit. Pero kung magpakaamahan ka gumikan nga aduna kay mga anak wala ka na idili. Pero kung magpakaamahan ka nga tag-iya ka sa mga kalag o espiritu mo ka na ang gidili kay Dios lang ang mga amahan niya na. Pero amahan ka kay may mga bata, may anak ka, wala na idili. Unsay prueba, Brethren? Okay, ano ang prueba rin wala gidili. Dili, no? O gani, deserving sila nga tahuron ngadto sa ilang mga anak. Gipasabot ani kining yutan-on ba nga pagkaamahan ba? Ani ang prueba sa Biblia gyapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church ri basahon ako. Ani ko mabasa sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 19. Gingon. Tumahod ka sa imong amahan o ginahan o higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Basta sa amahan nga yutan-on nga Nay anak. naa kanila ang pagtahod gikan sa mga kabataan. Pero klaro na nga ang pagkamahan gidili. Sir Mark, manager dinhi sa radio station sa Radio Bandera sa Aras Asan, Surigao del Sur, nga ang gidili nga pagkaamahan nga mangangkon ka og tag-iya ka sa mga kalag o espiritu. Pero kung magpatawag kag amahan kay na kay bata, wala idili. Mismo pa nga atong Ginoong Jesucristo, tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Og sa Biblia gipakita bagyod bradron nga si Kristo gitawag yun og rabi sa iyang mga tinun-an. May mabasa ba kita sa Biblia nga nahibalo na kita nga ang pulong rabi usa ka pinulungan nga Hebro nga katumbas kana sa master or teacher, Or agalon magtutudlo. o magtutudlo. Litra por litra Reverend mabasa nga atong Ginoong Jesucristo gitawag na grabe or magtutudlo katumbas kana nga tawgon siya master. Sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church gyapon ako basahon, ari ko mobasa sa sulat ni Apostol Juan sa kapitulo 1 bersikulo 38 ngadto sa 39 ang atong pagbasa gingon. Og si Hesus milingi og yang nakita sila nga nanagsunod kaniya og siya mingon kanila, unsay inyong gipangita? Og sila mingon kaniya ngadto kang Ginoong Hesus, Rabbi, sa tubag gisampit nila si Ginoong Hesus og Rabbi. Gi-open and close parenthesis nga sa ato pa magtutudlo. Gihubad na daan nga O ni. gihubad na niya kanang magtutudlo mao man na siya sa Hebrew words nga master. Kay kanang rabbi mao man na siya ang Hebrew words katumbas teacher og magtutudlo.
So gipangutana siya si Kristo nga matud pa Rabi nga sa ato pa magtutudlo diin ka nagpuyo. So tubag naman sa atong Ginoong Kristo dinhi sa bersikulo 39 atong mabasa gingon. Og siya si Kristo mingon kanila, umari kamo og makita ninyo. Og sila miadto og ilang nakita ang iyang gipuy-an. Og sila mipabilin uban kaniya nianang adlaw kay kadto may ikanapulo naman ang takna. Pusa, nakita nato, Sir Mark, nga si Kristo gitawag og Rabbi o Master. Unya sa imong pangutana, basig makaingon ka nga, si Master may among gipangutana ninyo, nganong nakaabot mo kang Kristo. Ipakita lang namo. Nga nasayod ay may nga si Kristo, Master, gani, mo sabni ang gamiton sa ubang relihiyon o pagtulunan. Ay gidili ko no ang pagpatawag og Master, nganong nagpatawag daw ang among magtutulog Master nga si Kristo man kunoy Master. Atong tan-awon og ang atong kapanahonan pabilin ba niining Master nga si Kristo. Nakaron ang atong susion mao kini karon. Brad Demer, mabasa ba litra por litra kay nagpakita man nga ang rabbi o rabay pinulungan nga Hebro katumbas teacher or master. May mga translation ba sa Biblia nga nagpinpoint yun sa atong Ginoong Kristo nga siya master? Naagid rib litra por litra mabasa ginato nga si Ginoong Hesus gitawag yud og master. Atong pagabasahon sa kini nga hubad sa Biblia, The Message Catholic Ecumenical Edition dinhi sa 1 Corinthians chapter 16 verse 23 mao kini ang nakapahayag. Matud pa dinhi, Our Master Jesus has His arms wide open for you. Nga kun sa Cebuano, ang atong magtutudlo nga si Jesus, bukas ang iyang mga bukton alang kanimo. Pusa matinaw nga ang atong Ginoong Kristo, our Master Jesus. Matod pa nimo, Sir Mark, nga nganong gitawag man ang among Dios. magtutulo o Dios, Og gitawag man og Master. Una, bisag di pa muto ang tao nga Dios ba? Kay ang kahulugan sa Master, wa pa na magpasabot nga Dios. Sinoon. O wa na magpasabot nga Dios. Pero ang Dios tawag og Master, pero dili tanan Master tawgon og Dios. Ha? Ang priba, ang atong Ginoong Kristo ba, Brother Ronald, kung gitawag og Master, Dios ba siya? Sumala Yes. sa Biblia. Sumala sa Biblia reb ang Okay. atong Ginoong Kristo, Dios Sumala yun. sa Biblia, tungod kay dili man ta mo Dios sa atong Ginoong Kristo, nga way mabasa sa Biblia. Oo. Ang priba. Ang puribarib atong pagabasahon kining Biblia nga maayong balita. Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 ingon ini atong mabasa. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. O busa nabasa sa Biblia, nga wala pag daw tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong, kinsa? Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kay saman. Sa ato pa si Kristo gitawag og master or teacher, magtutulo o agalon. Sa pinulungan nga Hebro, rabbi. Kung English on rabbi. Na pinaagi niya na nabasa nga siya Dios. Ang among gipasabot, Sir Mark, nga dili nagpasabot nga basta tawag master Dios na, o sa pinulungan dili nagpasabot nga basta tawag rabbi Dios na. Tungod kay ang among gipasabot, ang Dios pwede tawgon og master kay magtutudlo man ang Dios. Pero kung himuon nga ang master Dios na gyud, namulutaw karon nga si Juan Bautista Dios, kay gitawag usab siya og rabbi sa iyang mga tinun-an sa pinulungan nga Hebreo. Sa ato ana master or teacher. Na Dios na ba si Juan Bautista? Dili. Hayan ang puriba nga kinitaw ang atong gisgutan dili si Kristo pero gitawag siya master Brad Ronnie. Gani kung ang atong magtutulo dili sila mo ila nga Dios kay sa ato ama na nga nakaila na tatod sa doktrina. Pero kwalipikado siya nga tawag og master kay may gipanudlo man siya nato. Tinuod. Por iso sa pulong master wala pa diya niya na
nagkahulugan nga Dios. Do, daniyang prueba rin nga si Juan Bautista gitawag usab ko na sa Hebreo nga pinulungan rabbi nga sa ato pa magtutudlo or teacher. Pero Or si Juan master. or master, pero si Juan dili Dios. Si Kristo ray Dios na basa og si Kristo sa gitawag sa Biblia ag master or magtutudlo. Busa ningon ka nga si Juan Bautista gitawag og rabi di og dili na kwalipikado mingon si Juan Bautista ayaw mo pagyama-yama. Kay dili ra ba ko master? Tinuod. Akseptado si Juan Bautista na bradron di ba? Oo. Ano yan, pre, babasahon ako rin sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Juan Kapitulo 3, versikulo 25 ngadto 28. Ato lang ihugna kini sa pag-display ng atong pagbabasahon gingon. Og nahitabo nga ang mga tinun-an ni Juan may gipakiglalis nga usa ka Hudiyon mahitungod sa pagpanghinlo sa 26 gingon. Og sila miadto kang Juan og mingon kaniya, Rabbi. So itawag na nila ro si Juan og Rabbi. Kadtong tawo nga uban kanimo dito sa tabok sa Hordan nga imo ganing gipanghimatud-an. Kini siya niya karon dinhi nagapangbautismo og ang tanang tao nanugok ngadto kaniya. Mo diya taho lugar sa mga tawo nga tukang Juan. Sa 20 city nga utos 28 ang atong pagbabasahon. Og nibalibad ba si Juan Bautista? Atong basahon gingon, og si Juan mitubag. Walay tawo nga makadawat og bisan unsa gawas sa ihatag kaniya gikan sa langit. Kamu gayod nagapanghimatuod sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo. O yan ang gidinay nga digid sa mao ang Kristo pero kita sa grabe. Di ako dili mao ang Kristo kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. Busa matinaw nga dili di ay si Juan Bautista tod kay gitawag siya master sa Ingles. Sa Hebro, rabbi. Sa Ingles, master or teacher. Diyos na ba si Juan Bautista? Ay dili. Sir Mark, dili. Nakaron, niining bahina ang atong tan-aon nganong kwalipikado nga master si Juan Bautista. Tungod kay si Juan Bautista, magtutudlo siya o nagtudlo siya nga siya daw gipauna pag-ani musunod kaniya ang atong Ginoong Kristo nga gitawag og kordero. Unsay prueba, Brother Ronald? Ania ang puribareb atong pagbabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29, ilapos na to sa 34, ingon ini ang atong mabasa. Og sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya, og siya miingon, Tanawa, mao kada ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. 30 ngadto 31. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako, muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutang naunahan kanako. Kay siya una pa man kanako. Og ako gayod, gani wala man masayod kaniya, mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. 32. Og si Juan nagpanghimatuod nga nag-ingon, nakita ko ang espiritu nga mikunsad ingon og salampate gikan sa langit og kini nagpabilin diha kaniya. Sa 33, ako gayod wala masayod kaniya apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig miingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran og pagapuy-an sa espiritu mao kana siya ang magapangbautismo diha sa Espiritu Santo. 34. Og ako nakakita og gipanghimatuod ko nga kini siya mao ang anak sa Dios. Busa, katudeng nag-una si Juan Bautista, ang musunod niya, ang anak sa Dios. Nga iyang gitudlo, o nagtudlo siya sa iyang mga tinunan ni Juan Bautista. Nga siya nga imong makita kay ginsaksyonan siya sa Dios. Nga pagakonsaran o pagapuy-an sa Espiritu. Muna siya ang magbautismo daw sa Espiritu Santo. Nakita ni Juan ang Espiritu nga may kunsad ingon og salampati diya sa kordero, nga kining kordero, gitawag kinig, mao kini ang anak sa Dios. Di nagtudlo siya. Buso kwalipikado ang iyang pagka-master o pagka-teacher sa pinulungan nga Hebro, ang pagka-rabi. Nakaron, kinsa man kining anak sa Dios, Brother Donald, sa imong gibasa sa Biblia para pagpatinaw nini? Kining anak sa Dios reb mao ni ang atong Ginoong Hesukristo.
O ang priba ni atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 8 bersikulo 37 ingon ini ang atong mabasa. Og si Felipe miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibok mong kasing-kasing, mahimo. Og siya mitubag, ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Busa, si Juan Bautista nagtudlo nga siya maoy muuna musunod si Kristo. Nasayop ba si Juan Bautista? Hindi husto siya nga pagkamaster o pagkarabi sa Hebro. Pero katong mga kakontra ni Kristo nga nagpatawag og rabi o kon rabay, siya mailang na sila musulti pero dili mo buhat sa ilang gisulti. Dili nila lugar tumanon. Busa, mao na nga si Juan Bautista, teacher sa iyang mga tinunan o gituluan sila nga si Kristo mo nang anak sa Dios nga mooy magabautismo sa Espiritu Santo. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero kung nahimo mang magtutudlo o master si Kristo nga Dios, si Juan Bautista master pero dili Dios o rabi sa Hebro nga pinulungan. Ang atong susyon, ang pagkamagtutudlo ni Kristo, diin man gikan, busa nahimo siyang master, brethren. Okay, atong susihon ka na, Reverend, o matubag ka na kung ang pagkamagtutudlo sa atong Ginoong Kristo asa ba ka na nagagikan. Sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church na ko basahon, Reb, ari ko mabasa sa nakasulat sa Juan Kapitulo 7, versikulo 14, lapos na to sa 16 ang pagbasa, unahon tang 14 o 15 gingon. Og sa nanunga-tunga na ang fiesta, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. Okay, master good siya, teacher din, nanudlo atong Ginoong Jesucristo. Og ang mga Hudiyo nahibulong niini nga nanagingon, naun sa bang may hingkat unan man kining tawhana si Jesus lugar may gipasabot ang Ginoong Hesus nga wala man unta siya makaeskwela sa 16. Og si Jesus mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon kundi iya sa nagpadala kanako. Tiyo mo na mga mahalamong tigpaminaw, mong supakon di siya sa iyang pagkarabi, ang uban dili mo to kang Kristo pagka-teacher. Kay matod pa, wala siya maka-eskwela, how ka mga nahimong rabi, O teacher, or teacher, or master, o magtutulo. Ngawa man maka-eskwela, pero tubag naman sa atong Ginoong Kristo sa Juan City 16, sa gibasa ni Beradorne. Ang gitudlo ko, dili akong kaugalingon, kundi iya sa nagpadala ka nako. Mo niyang gipatinaw. Busa nahimo siyang master tungod sa pagpadala kaniya kay naay nagpadala kaniya nga mo'y nagtudlo para sa iyang mga pagtudlo. Brother Ber, kinsa ba ang nagpadala kang Kristo nga mo'y gikuhaan niya sa iyang mga pagpanudlo? Por iso nga nahimo siyang master o teacher kay doon na siya gipanudlo gagikan sa nagpadala kaniya. Walay lain nga nagpadala ni Ginoong Hesukristo Reb, mao ang amahan. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Juan Kapitulo 6, bersikulo 44, nagaingon ini, walay makahimo sa pag-ari kanako, gawas lamang kun siya, pagadanihon sa amahan, nga mao ang nagpadala kanako, ug pagabanhawon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Kung mao, matinaw nga ang nagpadala kaniya, mao ang amahan. Kinsa ba ang amahan, Brad Ronald, nga mao ni ang gikuhaan sa pagtudlo ni Kristo para manudlo siya o mahimong master ngadto siyang mga tinunan? Ang amahan, Reb, nga nagpadala sa atong Ginoong Kristo mao ni ang atong Ginoong Hiyuba. Og ang priba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Isayas Kapitulo 64, bersikulo 8, ingon ini ang atong mabasa, apan karon, o Hiyuba, ikaw mao ang among amahan. Kung mo, katong giingon ni Kristo nga ang gitudlo ko, dili akong kawan kundi iya kini sa nagpadala kanako. Ang nagpadala, mao ang amahan nga mao si Hiyuba. Og si Hiyuba sa Biblia, kay gikan man ni Hiyuba, ang gitudlo niya kang Kristo, nahimo siyang master. Kini ba si Hiyuba? Master ba ang tawag nini sa Biblia, brother? Master, Reverend, huwag pruiba niya na, gining Biblia nga the message, atong pagabasahon gini, Sentro lang. sentro lang, din sa Isaiah chapter 30, verse 15.
atong i-display yun ini atong mabasa. God, the Master, the Holy of Israel. Oh, nakita na to sa imong gibasa pero doon. Oh, matod pa din ni kung ato ni basahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa pag-ingon sa the message nga God, the Master, the Holy of Israel, ang gipasabot ni ning God mao si Jehova. Basahon ako. I-display na to ang 70 Adventist Church nga Biblia sa Isaiah kapitulo 30 bersikulo 15 gingon. Kay mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, mao man ang gipasabot God, the Master. So si Jehova lugar gitawag og Master, ang balaan sa Israel. Busa mabasa sa Biblia nga mismo si Jehova sa atong gibasa sa the message God the Master, the Holy of Israel. Pagkabasahon sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist ang Isaiah chapter 30 verse 15 sa Cebuano, nakita nato nga kining Master nga gisgutan sa the message mao ang atong Ginoong Jehova. Pero nga naman, Brad Ronald, nga ang Ginoong Jehova nga Dios o Master, nga naman, nga dili man napadayon, nga ipaila sa katawan, kining Master nga Dios nga mao si Jehova. Aniya ang puribaan arib, mismo ang atong Ginoong Jehova mo'y nagtudlo sa katawhan nga Israel niya na nga dili may papadayon ang pagtudlo o pag-ila sa ngalan nga Jehova. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ingon ini ang atong mabasa. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako. Bisag di nata kutob, Brad Ronald, matinaw na mga mahal lamang tigpaminaw. Sir Mark, manager sa station sa Radio Bandera sa Arasasan, Surigao del Sur. Makita nato nga ang Dios gitawag og Master si Jehova. Si Kristo gitawag og Master nga Dios. Pud siya nga anak nga Dios. Si Juan Bautista gitawag og Master pero dili Dios. Kay ang kahulugan sa pulong Master dili man na Dios. Busa ang Dios pwede tawag og Master pero dili tanan Master tawgon o mahimo siyang Dios na tungod sa titulo nga Master. O nganong dili na si Jehova nga Master ang maiwali tungod kay sa Jeremias 31:34 sa gibasa ni Brad Ronald nga og sila dili na magtulo siyang isig tao ang tagsa-tagsa ngadto sa tao ngadto siyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova di na daw itudlo na busa kay di na itudlo do na nay gisaad nga mao ang kapuli ni Jehova asa kining kapuli ni Jehova Brad Deber nga gitagna sa Biblia. Katong magbalantay sa karnero nga pagasamaran rib atong pagabasahon dinhi sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 ingon ini ang nakapahayag. Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa tawo nga akong kauban nagaingon si Jehova sa mga panon. Samari ang magbalantay ug ang mga karnero managkatibulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. Busa na itagna nga ang magbalantay sa kaniro pagasamaran ug ang katumanan nini mao ang atong Ginoong Hesukristo. Prueba brethren. Ano ang prueba rin basahon ko sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church? Ari ko mabasa sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 ngadto sa 31 ang pagbasa gingon. Og sa nakawit sila usa ka awit, sila nangadto sa bungtod sa mga olibo, unya si Jesus mingon kanila, karong gabi una, kamong tanan managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon. Amo man dito dahil sa Zacarias ang gi-cite sa atong Ginoong Hesukristo, pagasamaran ko ang magbalantay og magakatibulag ang mga karnero sa panon. Busa kining tagnaa nga gikutlo ni Kristo gikan kini sa Zacarias 3:7 kining mabasa nato sa Mateo 26:30-31. O giangko ni Kristo nga siya ang magbalantay sa kaniro nga samaran, Juan 10:11. Og sa ubang hubad sa Zacarias 3:7, kung si Kristo na gitawag kini siyang kapuli sa atong Ginoong Jehova nga Dios nga Master. Mupuli na kay gikat off na ang kapanahonan, mupuli ang atong Ginoong Kristo nga anak nga Dios nga Master. Unsay priba, Brad Deber?
Niari ba itong pagabasahon nga Biblia, kining English Standard Version nga Biblia o ASV. Atong pagabasahon dinhi sa Zechariah chapter 13 verse 7, ingon ini ang nakapahayag, "Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me." O puli ka nako, declares the Lord of hosts. Bisag di lang takutob, atong hubaron sa Cebuano, ingon ini ang nakapahayag sa Zacarias 3:7, "Pagmata o espada batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarug, sunod nako," nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Busa si Master nga Hiyoba, no? Nga magtutudlo, nakat-op ang iyang kapanahonan kay dunay mosunod kanya nga mao ang atong Ginoong Kristo nga Master nga anak nga Dios. O pag-abot sa atong Ginoong Kristo, dili na si Hiyoba ang gipamatod. Unsay priba Bradona? Aniya ang puribarib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 26, ingon ini ang atong mabasa. "Kini maoy pagpamatuod karong panahona, nga siya matarong ug nga siya magamatarong sa tao, nga may pagtuo kang Hesus." Busa gideklarar ni Apostol Pablo kini mo'y pagpamatod karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Kinsa si Hesus? Master sa pinulungan nga Hebrew Rabbi. O makita nato nga pagpamatud na kini karong panahon na ngano sa unang panahon si Hiuba ang gipamatud-an nga master. Puriba nga sa tanang dapit siya begyud ang pakita nga giwali bradron sumala sa Biblia. Siya gyud si Kristo Reverend ang giwali sa tanang dapit kay mao naman ang panahon nga gipamatud-an siya isip kapuli siya sa master nga mao si Hiuba. Dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, basahon ako sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 gingon. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. 28. Siya si Kristong gipasabot mao Master. nga master siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa Sir Mark, atong nakita nga si Kristo Master Dios pero dili tanan Master Dios kay si Juan Bautista Master o Rabbi di Dios na siya. Si Hiuba mabasa nga Dios o Master pero ang iyang pagka-master siya giwali sa panahong Israel gitapos miabot ang hugna gitransfer na kay naay sunod niya nga mao natoy iwali nga master. Karon imong pangutana nganong gitawag namo ang among Dios og master? Tungod kay siya ang katumanan sa Espiritu Santo niya. Si Kristo mismo og ang iyang mga tinun-an, ang istorya mo ni. Ang pagkamaster ni Kristo nga giwala sa iyang mga tinun-an, padayon bakad to nga moatubang taadtong mastera o magtutulua nga si Kristo bradron sumala sa Biblia. Ang tubag niya na Reverend dili o kaniyang pribas Biblia nga kining Biblia nga gitawag Mayong Balita Biblia o sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon version. Ali ko mabasa sa pahayag ni Pablo tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga usa ka Dios nga gitawag master. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon ini atong mabasa. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Di man anato nga nagisgot si Pablo nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero matod pa ni Pablo dili pa to himpit. Mawala pa to. Idik abot sa kahimpitan. Nakaron unsa man ang pulong sa Dios nga ilang giwali nga gipasabot pero dili pa na moy mao pulihan pa na kay dili pa mao ang hingpit. Ang gipasabot ni Reverend maong pagwali sa Mayong Balita mahitungod kang Kristo. O ang priba niya na basahon ko gyapon ining maong Biblia nga Katoliko hiligaynon. Dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 na kumabasa sa sulat ni Pablo. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios mo ilang gisgutan ni Pablo nga ilang giwali pero mawala kay dili pa maong kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Kita nato Sir Mark, no. Si Kristo Master giwali sa iyang mga tinunan. Pero giingon sa iyang mga tinunan nga mawala pa ang wali sa master nga mao si Kristo. Di kay doon na pa may hingpit nga mapuli nini. Kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Kristo? Brad Ronald, nga kini mao kini ang master nga lain
sa mga nakasabot og nituo na. Walay lain nga puli sa atong Ginoos Kristo rin, mao ang Espiritu Santo. Atong pagbasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi sa nakasulat sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 hangtod sa 26 ang atong pagbasa, ingon ini atong mabasa. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Bisag di arata, klaro na Sir Mark, nga kung mawala man ang wali nga master nga mo si Kristo, nga magtutulo sa pinulungan pa Rabi, aduna di ay puli niya nga mao ang Espiritu Santo. Karon, kung doon na may puli nga Espiritu Santo, muning among giwali di kaninyo nga katumanan ang among magtutulo. Busa nagtawag mi kaniya nga master. Ang priba, may gitagna ba sa Biblia? Brother Ber, nga mga taong magwali sa Espiritu Santo. Sir Mark, wala na nga PBCM. Kay kung giingog PBCM, di na may magwali. Magpalit ka naman lag Biblia, mabasa, uy, PBCM di ay. Ang katumanan. Ang katumanan ka ng nangulo nila, si Master Tomas Jr. Sr. Wala. Por iso may mga kasangkapanon para magwali nini. Mga taong magwali sa Espiritu Santo, base sa Biblia, wa may lain kami man. Busa mo nang giangkon namo ang dapit kanamo, dili may nag-angkon sa dili namo nga dapit. Hay nang priba Brad Deber. Ni atong pagabasahon rib sa Biblia nga may tatak SDA kon Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon ini. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. May mga tao, Sir Mark, nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Natuman diri ka namo. Walay lain katumanan sa gitulo namo nga Espiritu Santo. Sa mga tao nga membro nga dili mag-adtog tudlo naglain nga Espiritu Santo ho nila. Maintain ang gisulti ni Master nga siyang Espiritu Santo ug wala na ilain. Ang Espiritu Santo kung natuman sa atong magtutudlo, Brad Ron, kini bang Espiritu Santo magtutudlo ba ni busa gitawag natong Master? Magtutudlo, Reverend. Ang priba. Ang priba, dinibasahon ko sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 25-26. Gingon. Kini mga butanga, gisulti ko kaninyo, samtang ania pa ako uban kaninyo, pahayag ni Ginoong Hesus. Apan ang mandalaman, ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya, katong Espiritu Santo, mao, ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa Sir Mark sa imong pangutana, ngano nga gitawag man namo og Master ang among Dios. Tungod kay sa doktrina og nag-ilata nga ang Espiritu Santo Dios, di Dios na. Di basta Dios, bisag di pabasahon Master na, gibasa na to, nga magtudlo sa tanang butang. Di teacher, mo na Sir Mark, nga diha natuman sa among magtutudlo, ang among pagpanudlo nga siya, gitawag na mong Master. O among gipanghinaot, nga kini, kung doon na pagkay gustong pakisayran, bukas ang among kaugalingon kung doon na kapay ipaluap nga pangutana. Og hinaot nga kini usab nga imong pangutana nakahatag usab og pagpatin-aw niadtong parehas og mga huna-huna diya kanimo kung kinsa pang nakauna-una nganong nagpatawag og Master ang among Master tungod kay teacher magtutulo Espiritu Santo sa katumanan. Miabot na mga oras hangtod diha ang among ikalagad kaninyo. Sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas de Eugenio Sr. kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa kalusab sa kauban ng mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsuon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.